Okay guys, padong mi karon sa among dutihan sa Gaisano Grand Mall again. So, manamig lunch, padong na sad mi mo kuan mo adto sa taas sa second floor. I wanna dance. Sayaw gamay pre. Sayo tama. No. Bossing. Ang saylo. Okay. Okay ra. Partners growing up. So guys, nami karon nga ron. Subay-subay kilid sa Jollibee. So ang lugar familiar naman namo. So padong may sa hagdanan. Balik sa among area sa massage. So kamo guys, kung ganahan mong pa-massage nami diri sa Gaisano Grand Mall, Talamban. So kisa katong ganahan, kisa katong gipamaulan, naglaing lawas, ganahan mo pa-relax or na-stress mo, kay gibuwagan mo or something na stress. So nara man diri guys, willing kay ming mumasahe ninyo para ma-relax na mo. Yeah, nasa tay branch guys sa Gaisano Cordova guys, which is naata ditoy mga kalidad sad niya mga therapist para motanggal sa mga stress sa inyong mga muscles, pagpa-relieve sa inyong mga pangapoy, mga panakit sa inyong mga kalutahan, laban sa ulo. Mo na reling. Okay. Okay. Oh, notification bell ha, kalimti guys, subscribe. So padong mis area guys. Dola lang mi sa mong area, oh. Oh, doon na may guys. Sila mo kay waiting room. Anari waiting. Oh. Eh, Tanaw ko og hayag bang suga dere dapita. Oh, naay suga. Ha? Pila ka po? Di ko kay hap kay di ko klaro. Oh guys, dool na lang mi sa among area. Tuktukon be. Okay, welcome sa Grand Mall. Okay, don't forget guys To to subscribe, like, share. share, and hit the notification bell para updated ka sa mga videos na upload. Once na may video na share about sa health, about sa realidad. So guys, mga guys. Kung ang kinabuhi sa mga blind.